tabang og laba. Tabang og laba be. Sakit na kay kumbok-kumbok ko. Ne. Bangay ko laba ba? Ako na bantay sa bata on. Lupoy konta. Kapoy na kaayo. Sakit ko maubok ko. Ame be. Dire. Tawag ka tumangho di mo be. Just may tawag ka. Init pa jud kaayo. Be. Huwag ka mama. Dire hana be. Dali ba, dali. Dali ba? Basa lang noog. Trapo ito basa dito. Kana ba? Noog. Pagdali oy. Li pa man. Yung sinina, perting hugawa. Video di ay. Uya ni ay. Sapun kata saung. Abot na lang dali. Manapo pa juda. Hay nako. Tapo na punta sa Puya ni ay. Oh. Meanwhile, Asa day mo mahan be? Bandog sista. Asa gani? Kisa may kauban. Si Asa gani sila pa daw nagmotor sila? Gisugo mo ko to og laba. Pating-pating gining mong amahanda. Kanang pating na. Kanang pating, Kanang pating sa. kanang mga pating kanang mga gahig. Kanang gahig god. Gahig o. Dukon ta to ni papa para mo. At nganto na to ini gulay. Gi? Kubol kay tra. Pag humagkaon, ni sibat. Pating ayo ha. Anong ayo man? Wa magani ka. Bisig manghugas na untas plato. Wa. Apasa to? Apasa niya to? Be, man. Kada mo nung kay kasa? Oh. Managa. Naman dito sa sa ilayaon. Hain? Na ilaya. Ay pod pagluhag diha. Perti man sagkang luhag ha. Ang atong sugo. Nanalay mo tuman. Si Batman. Ning lupad ni layas. Mura na to siya. Asa ra man kang uli karon? Nya. Naguli ato? Saon taman to? Bunogon. Bunogon? Ikay gingon na. Nya ug musukol. Patay ta. Aw patay. Patay ta duha. Adi sa Panghayon. Ihapadan. Himan-himan. Kita sugo.
Kita na lang mo lihok. Kamu layas man. Dali kay. Andaman to latigo. Latiguhan to nato kan. Pating-pating man. Kung wa diha na dito. Kapuyo senang sodo mura mag na itiil. Bulakaw sa gibutangan. Oh, dire dool na lang nako dire. Og wala diha. Ablihis itong pultahan be kay aron mo hayag-hayag. Dire dool. Sige kag ngisi. Wala. Ha? Nisibat lagi yan. Guys, kita uy. Ingnan pa gyud ako ganiha nga tabangi ko og laba. Pero wa. Ana pod ng imong liog. Tan-awara. Hasta ang iyang gihigdaan wa kahipos. Wa papag ng silingpan. Oh. Mura na siya na mid. Mid niya, yung asawa. Ayo. Yan. Apa pa en? Asa papa? Ha, biyaan ka? Asa di ay? Asa di ay? Nabiyaan di ay no. Amon. Kaluoy sa nang sa bata. Ay, kaluoy anak. Kaluoy anak. Tuga. Nakatuog na lang tayo ng bata. Katuog og hinilak. Nangita siyang amahan. Tuog na lang. Ya, kitaan mo, papa. Anto ko pero wala sila. Kaya magkalapit na ito. Ya, wa dito. Wala. Kasi kasal mo ko siya mabangoy po. Ne. Dali ra. Come Kaya apa si papa mo dito bay kay imong manghod. Wa ko siya kita. Basi nagpiyong na mauwa na ka kita. Nga asa kung good na to apason. Pangitaa dito. Lagi oy. Ani ko maghuwat din kay. Mahinay kay at bang rasa dan makita ra dayon og sanggam nahinay ko ani akong trabaho. Kaya giapas naman to. Uli dahil turon nga wala nagkadimao. Lambot lang. Bantay lang turon to, ana. Giningawan ko ni kay man lang po ni mahuman ni trabaho na ko. Lingaw-lingaw rin ni. Pero nag-abot at ron. Ingon taron, hubog taron yung galingaw-lingaw. Galingaw-lingaw raman ang ako dai. Listo lang taron. Di ba ito madag para sot. Ayaw ka itaron. Antay lang taron. Basta ni apa, so pa ni abot. Yung paniod to na. Huwag agya po ni uli. Buntag pa to. Buntag pa to rin sibat. Pagwa ganito na mahal. Ihadlok pa labuhon. Huwag gito makaon. Oh. Mapas mo. So, mag-antos. Ako ba di ay? Kung mapas mo, oh.
Tiwasan na lang eh. Puya. Kita mo lakaw. Magsunod, murag na yabag. Siya mo lakaw, di tada doon. Basta nga apas, ganyan hara to. Hain ka ha. Badlungon. Palahubog pa. Tuguon res panimalay. Wa. Saka iya di ay agra. Bongot sa ok-ok. Narbay uli nya hubog. Upay magpasuko-sukong animal kay gnaw. Upay maguna-una pa siya suko. Anong di ko kasuko ko no. Animal gnaw animalism. Ayo ba na? Ako kay mulakaw. Hubog ko uli. Matay. Sa porma na ko no. Kaya ano, kaya ba siya ba sa bation na asawa nga nahubog ya lugay niya uli magpaapason pa. Susme? Dire? Dali, ako ipangutanan mo. Aw, rap, dire rap. Dire dong, dali. Na ako ipangutanan nimo dali. Dali dayon. Kan alang nyo halang na. Anhi dire, dool na kong tarong. As papa nimo? Papa haman. Papa? Kita ka papa nimo wala? Wala. Nga naman, nagpiyong ka? Yes? Ha? Wala. Gabi ay pa siguro tumuli. Gabi ay pa tumuli ba? Gabi ay pa tumuli ma. Kaya magtagay mo sila ko no. Hindi ate. Kalo. Ay, langas di ate, mamata ng bata te. Hugasin ng pitsil te. Okay, mga tugsok. Te. Okay, mga tugsok. Okay, mga katugsok. Sarap-rap rin na adere. Okay, mga tugsok. Asam yung daddy. Asam papa no. Nag-umpis na lang. Nag-video na. Ako, ano sila? Kap. Ako, video na po. Kap. Ikay apas ito ka. Apas ha. Balik na yun ha. Paminaw. Balik na yun ha. Ay ko patawag-tawagan mo ha. Labaw po na ba kang lagan dako. Liwat-liwat gyud. Yan ka nang pangitaan niya amahan. Pangitaon niya are saan pagkakitag to sa boss. Bungot sa ako. Ito to boss. Kitaan di ay. Upay tugsok kani abot. Abot asas tugsok. Nanugsok pa to. Sige tugsukan ato. Nya. Asa man? Apa dito? Sa Ito sa tingnan nila. shooting di ay. Shooting sa eh? O ga shooting di ay. Sige ka ba niya ga shooting? Siya rin. Papa. Ha? Si Papa. Si Landry. Si Kalua. O ga shooting di ay. Ama o deng wa kita si ate ni mo. Abe na ko magtagay. Wait laro ang mga mahanay. Di man magtarong. Pasukon man naon ta. Man siya bugtikon. Duwat sarap-rap bugtikon. Ito na ko. Wala ang sako.
Abli, oy! Saan ka gaya mo, Abli? Okay. Di uli ang bungol sa upok ay. Kung way uwan, di mo uli. Dim, nagigigan. Sa taong ka, ibaw ka nga. Nangita tag pamugas. Mutana ba ka? Ya, may dang bukas mo. Ano da nga, wa pa mo ko tarong trabaho. Nangita pa man ko. Kada dayon nga mo ba pangita? Oh, sudungan ang anak nimo ay. Nakatunga hindi na kita nimo. Asam day mo maguwang ani day? Ay na, balaan na. Sakto kayo. Ano sakto man? Nasa sikreto. Di man ta ka lugar og gabi eh. Kinaaman ang kumpleto man ato mga anak nga. Ay pagka-animal ba po nimo? Pagka-animal nimo di ay wa ra ba ka mo tabag na ba? Wa nagbukas, wa tanan. Anak man na kay. Ngayon anak mo kun mo ka pinangga. Teka, Oh no! anim. Sige lang god. Sa mo ka nga. Ang ako sikreto wa pa gani ka kahibaw nya. Nagsige na ka og kasuko. Unghong nga gupit ka. Ini ka unya. Isa. Uwan ra ba kayo? Timing kayo. Kay tugnaw. Magtapot ang duha. Kung sa tapot, sa magtapot. Magtapot? Kanang kuan ba? Tapot ang atong katarungan. Mientras wala pa tong mag-anak, Ay. aron di sila trabaho. Ay kung ulo-ulohe, kay abi ka baka nang laba ganiha. Bungot sa ukok. Isibat ang kadayon, animal sa ko. Tarantado! Oh, ilag mo? Kapila nagbalik mo anang atas dito nakita. Inmanay ka. Nya, Nya, ibaw mga nga dito ko. maka dito ha. Ingon di ka nga. Buwato ko dito napita. Nanhiday ka. Ngam ganito si nung rap-rap nga nag-shooting nya. Wala kam tuon niya nga. Tinuod mo to, nag-shooting mi. Ingon sa may gamit ko emperador o sista. Hindi ayo ha, magkasundaan. Basta kang impi. Wala magod. Ara man doon imong anak mi. Oh, nanay. Oh, say may imong gingon nga. Ganiha. Usa ka na mo, nag-away eh? Usa mo gingon diri ha, di ba ningon ka nga nadat tapal mo sinta og impi? Oo. Oh, onya, nabaka. Kita de ka. Oh, kita dugo kailangan mo mata. Pungot sa ukok mo be. Sa ikong ilara. Eh,